Hello, Mr. Van. Yes, speaking. You have a new mission to accomplish. Please report to agent office immediately. Roger. Please come in. Good morning, sir. Good morning, Mr. Ban. Doing good, sir, Mr. Ban. Kaya ba ka nga nung ipatawag ka, Mr. Ban? Para mag-mission na po na walay challenge. Ayaw, Mr. Ban. Kidili inana ka sa'yo ng imong mission. Kaya ba ka nga naghandol aning mission na patay na? Wala laing lado. Ugsuod di mong amigo. Si 007, James Bond. Patay na si 007. Mao ang kinakusgan akong ipili. Wala na ilain, kundi ikaw, 010, James Bond. Atagi gusto siya, si 007. Kinsa, ug asa ko na siya makit-an. Searching enemy for 0010. Siya si Gobernador Montemayor, Mr. Bond. Siya ang nagpatay kay 007. Siya ang nagunit sa yawi ugod sa lakit. Aron pabuto niya ang tanang tibuok syudad sa bugok. Pero naay mas grabe, iyang bungkagon ang tibuok sibok. Busa walay laing makapakgang siyang plano. Ikaw ra, 010. Ana sa imong desisyon, 010. Wala ko yung mga mission na akong gibalibaran. Kanipa, nga mauli na patay ka 007. Karon 010, ako ipakita ang imong mga high-tech na gamit. Mao ni ang relo nga pinaka-high-tech sa tibuok kalibutan, Mr. Van. Kaya nimo patyon ang usa ka tawo pinaagi sa gamay nga raket. Kini sunod ang pusil, Mr. Van. With a new wish ni. Karon na ana ako mga itik na gamit. Asa na ako makita si Gobernador Montemayor. Tanang pangutana adunay tubag, Mr. Van. Computer, asa makita ni Mr. Van si Gobernador Montemayor. Your wish is my command, sir. Montemayor is now in Barangay Gairan. Gairan, Mr. Van. Dili na ako magkasog oras, sir. Good luck, 010. See you soon, 0010. 0010 is now leaving. Bye-bye, 0010. Mao siguro ning hideout ni Montemayor. Hoy! Isa gamot! Kung gusto kang mabuhi!
Usul na, Brad! Hindi na kasul, Brad! Sabay kami! Ato na tatong dia! Hello! Good afternoon, sir! Hindi na kasunod diri tao sa pang head-out. May problema ka ba, sir? Amo nang ikulat tagay. Ta, hiyap pang ginaw. Sabi, boss! Uy, ito na! Ayan si boss! Ay to boss, mao ning tawana among nadakpan. Arito sulod, dadana. Asa kontra, asa kontra. Ilong nila, nanghag na naong niyo. Huwag mo ikapuslan ng tawana ka. Asa dirakpan. Singani mo, mutan na ka. Singani mo, baga. Sam, what is your name? Ban. James Ban. Tangan niya sa ikot. Annie, give Mr. Bond a drink. Yes, my love. Ba baka na pinakangingig na James Bond ako nang napatay? Si 007? Tanan ni mong kasalbayis, Montemayor. Ako nang nasairan. Ha! James Bond magaka. Pwede ba na kung may bawaan mo ang code? 010, James Bond. Annie, where's the red wine? Mommy, my love. Mommy, I'm here. Give it to me, honey. Mas ngilngit pa rin ka kang 007 kay 010 mga. Tolin panimpanas muros. Yang karon dakpan magas ko mga batos. Huwag sipiat sa tsamba. Nasa ko ipakita kang Mr. Bond, honey. Mr. Bond, please follow me. Kita na ko ang butang na makaguba sa tibuok syudad sa Bugog ug sa Cebu. Mr. Bond. Statam! Unsa man, boss? Pareho kong andam sa missile. Yes, boss! Sa imo, ang imo yan ni Mr. Bond. Kana ang gikahadlokan na missile sa tibuok kalibutan, Mr. Bond. Uba ba ka ang gikusgo na kusog pa sa imong pamilok? 10,000 kilometers matag oras ang daganon na Mr. Bond. Apan ayaw kabalaka at dunay higayon ang mga tao para maluwas sila aron dili sila maapil sa pagbungkag sa siyudad sa Bugo. Pila ka oras. Usa ka tikang, Mr. Bond. Buwang, manday ka. Musa ang pagliwas nila. Sad to say, Mr. Bond, ang sugos ko and no one left behind. Huwag kay atay batikon. Ganti ka gigayon para di ka madamay uban sa akong grupo. Mas maayo pat yun, tika. Yes, boss! Risuwa siya. Dili ko masugot. Do or die. Dili siya masugot, boss. Apat ka! Higot! Jason Statham! Honey, Yes, darling.
I will do it for you. Hello, Whitebird. Come in. Wala ko, kawatin kong meeting. Hello, British. Hello, British. Di ay minit, may paalala. Yes, madam. Magsarap o mahirap? Dito piling ko para lipayon di ka. Wala kay ba manalap at proset sa mga. Bisan ikaw pa yung nabilin sa kalibutan. Di kong patol sa imo. Itong kagbugog. Kayo Mr. Van, ginahan yung tilaan eh. Sa bago pa kaligo. Pait pa kayo sa di mo pa. Kayo lang tunong dun. Kung wala pa ko nungo, dito kakatilaw sa ako. Boys! Yes, madam. Bantay na siya po hotel, kasi tatakas na siya. Asa mo siya, Ivory Daniel? Kasi ang kwarto, madam. Tawag ka, hindi kayo magbuhat siya ha. Okay, madam. Ang Albore, itawag kasi mong mama. Yes? Itawag kasi mong mama. Itawag ko mo, mother. Yes, daughter. Sir, ikatag mong lawas para magbantay. Ayaw si Panghili sa pasok ko anak. Ha? Unsa man ma? Yung si double hotel Guzman. Para papilon sa grupo sa imong papa. Mama, oy! Ibawin na siya mga tumig Boracay. Sige na. Pag mamaya naman sa double hotel, ihatod mo helicopter sa Boracay. Tinuod ka ma? Oo, ato anak, nasa Bartolina. Hi! Nganong na-check mo kasko, amis? Ayaw ko ing nananay ko kasko ah. Sorry, wala ko mag-intay ka. Kasi nga ni mo, mister. James Mark. Okay. Just call me Ivory. Pwede niyo tagtangon ang higot. Basta nagkasukan ko ni mother. Sige na, Ivory. Pakaslan ka. Tinuod na, Mr. Van. O lagi, nalab at foresight mo sa imo. Ako po, Mr. Van. Tantaha ang higot. Dadon di kami sa gasa. Tabangi ko kung asan ako makita ang yawi sa raket. Pero Mr. Van, si Kito na lang papa. Gusto ba ka mabungkag ang Bugos City? Dili. O naaram din na. Tana! Hulong! Anong Dr. Natagas si Mr. Van! Atong Dr. Tara!